Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa mga damgo nga gipadala sa Messenger. Ang akong unahon og hubad nga damgo karon mao si Janine Nabalis diha sa Japan. Migi, unsay hubad, unsay meaning aning nagdamgo ko nga namabdos ko nga OFW man ko diri sa Japan ug ako ka live-in naaman sa Cebu kauban amo mga anak. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo. O Nadine Nabalis diha sa Japan. Ang imong damgo nga ana ay mga lalaki nga nakagusto nimo nga matinud-anon diha kanimo. Unya ana asay maayong mga balita diha kanimo nga moabot. Unya pagampo lang sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang damgo Nadine Nabalis diha sa Japan. Ug mo shout out ko diha sa Japan ni Desi Montecalvo. Shout out diha sa Japan ni Sol Valihos. Shout out diha sa Dubai ni Annalisa Escartin. Ug daghang salamat sa inyong pagtabang ug pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Lodi Doleno diha sa Gaisano Country Mall. Migi palihog kog hubad sa ako ang damgo nga naglupad-lupad jud ko sa kawanangan. Unya naglisod na kog naog. Sige ra gihapon kog lupad. Mauto nga nakamata ko kay gipukaw ko sa ako ang bana. O Lodi Doleno diha sa Gaisano Country Mall, ang imuhang damgo nga ning aksyon ka ug kabalaka sa imuhang kahimtang ug ning aksyon kag kabalaka sa imuhang anak. Ug ayaw kabalaka, pagampo lang gyud kay ang tanan naaray kasulbaran. Ang tanan jud isalig lang nato sa Ginoo kay siya man maoy maghukom diri kanato. Ug bahin sa imong anak, ayaw kagul-i ang imuhang buhaton nga paningkamot aron makapaedukar ka sa imuhang anak. Kay maura man jud na imong ikabilin ang edukasyon. Unya pag-amping lampod kanunay aron ipaiway sa mga kasakitan. Kay ikaw ning aksyon jud kag kabalaka sa imuhang kinabuhi. Pag-ampo kanunay kay way kumo sa pag-ampo. Ug daghang salamat sa imuhang pagkanunayon, pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless.
Ug mo shout out ko diha sa Ladies Inner Department ni Ivy, wine section ni Daging, Ma'am Daging, grocery department ni Sir GC Pacquiao. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga dam ko karon mao si Odette Saludo diha sa Kanduman, Cebu. Dear Miggy, greetings from Kanduman. Nagdamgo ko nga nisakay kuno ko og truck. Unya, pagsakay nako sa truck, ana ay lalaki niingon kanako nga, Miss, wala dihay bakante, diri o kay diay usa. Kay ako nagbarog ko pagsakay nako sa jeep. Unya, pag-abot sa unahan, ang lalaki mihunong. Unya, ang lalaki diretso ra daw og naog, wala gyud lingi-lingi. Mao to nga ako nagtan-aw ko niya ug asa siya dapit ni hunong. Unya, pag-abot nako sa kulon, ana ay bata nangayo nako og sinsilyo. Akong giingnan nga, dong 20 pesos maning ahong kwarta, nya igo ra manin ako ipliti. Niingon ang bata nga tagai lang jud kong piso ati. Mao to nagpasinsilyo ko ug akong gitagaan ang bata. Mautoy akong damgumigi, palihog taghubad. Odette Saludo diha sa Kanduman, Cebu. Ang imuhang damgo nga na ay lalaki nga imong gikasakay, unya ning offer siya nimo, kana siya ana ay nagpahipi diha nga lalaki nga nakagusto nimo nga matinud-anon. Unya, malangan kay maglisod siya pagsulti diha kanimo, kay nagsakay man ka og jeep. Pag-abot nimo sa kulon, ana ay bata nga nangayo nimo og piso. Unya, kanang bata maayo ng balita kay kadtong lalaki nga ningangay nimo. Posible pod nga moangay pod kaniya. Unya, kadtong mga sinsilyo nga imong nakita nga nagpasinsilyo ka, ana ay mga sakit-sakit nga mga ginagmay nga moabot sa imuhang pamilya. Maunay hubad sa imuhang damgo, Odette Saludo diha sa Kanduman, Cebu. Ug daghang salamat sa imuhang pagkanunayong pagbisita sa ako ang Facebook page ug sa ako ang YouTube channel. God bless. Ug mo shout out ko diha ni Rose Cortez, Tintin and Cams Vlog, Annalisa Escartin Vlog, Audrey Marie Vlog, Apple and Alice Vlog. Ug daghang salamat sa inyong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless ninyong tanan. Thank you for watching. Ang sunod na kong hubaron nga damgo mao si Emeline Dagutdut diha sa Dubai. Dear Maggie, greetings from Emeline from Dubai. Palihog kog hubad sa ako ang damgo nga nisakay kog airplane kay mupauli nako sa amo ang balay
diri sa Pilipinas. Pag-abot nako sa airport, ang akong duha ka anak nagtagbo kanako. Og natingala ko nga ang akong inahan naghilak. Unya, ning-ingon ang akong inahan nga adto na ta, mosakay na tag taxi. Pagsakay na kog taxi, akong gipangutana ang akong inahan nga nganong naghilak ka. Wala siya nagtingog. Maoto nga nakamata kumigi. Palihog taghubat sa ako ang damgo. Emeline, diha sa Dubai. Ang imuhang damgo nga ning sakay kag airplane. Unya, nakaabot jud ka sa Pilipinas. Unya, ang imong nakita ang imuhang mga anak ug ang imong inahan naghilak ug nagsakay mo og taxi, nakaabot jud mo tanan. Ang imuhang plano sa kinabuhi matuman tanan. Base nagplano ka nga magbalay. Matuman jud na ang imuhang mga plano. Ug unsay imuhang mga plano, magbalay ka, magpalit ka yuta, matuman. Ang imuhang mga damgo matuman jud na ug pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Unya ayaw jud in taon kalimot sa mga pag-ampo kay kanang atong mga pag-ampo mao jud ay pinaka-importante sa atong kinabuhi. O daghang salamat Emeline Dagotdot diha sa Dubai. Ug daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong suporta sa ako ang YouTube channel. God bless. Ug mo shout out ko diha sa Dubai ni Duna Ampuan, Christine Sireño, Analisa Escartin. Ug pag-amping mo dihang tanan ha. God bless.